Nagtai siya, tapos sinatabunan niya. Simutan niya, baho pa. Ay, way ginatabunan, liwat naman. Sige pa, tabuni gid. Kaya pa, imo tayo, baho pa, nan. Tabuni pa. Mapuli na ka mo Hoad ko na, kay hapon na. I-post mo na ginulam siya. Ha? Natabala ang kureng. Natawala ang kureng. Ang tayo, ginasimutan niya kung baho pa na tabunan niya. Arap pa, tabuni pa. May arap pa sa pihak. Arap pa sa pihak, tabuni pa. Sen! Daw si kureng. Konsilyo ka nito pang be, mangayo sinangani ka bulak tong pan nito. Very good, Tana, very good. Very good, Tana, very good, Tana, Biming.